Yung tento na tingin ko. Dumi ng mikron ba? Oh. Oh, Korea. Classmate natin karon, Korea na. Classmate ko tan. Labi na ni. Dumi ni tayo. Diba? Nara sa balay. Kulo. Rin siya na ba ko? Dubol. Yes, Keep quiet! I said, keep quiet! No, listen! Ganun kasama man ninyo? Nga kaiba mo, nga tago-tago na nato pagpaklase sa inyo, kay kaiba mo, pandemic pa karon. Isa pa, tagbabatian na sa mga pulis din niya, nga nagpaklase tagtago-tago. Di ba bawal ni? Ay mong saba! Excuse me, sir. Mo ba day, sir? So, manong paklase-klase man ka, nga wala man kay order ang DepEd, ug usa pa, manong hatok man ka mabati ang pulis. Di ba, no? Di ba? Di ba? Bitaw, sir! Wanted ka, sir, no? Oh, dili sa wanted chumoy. Ano explain na ako sa inyo. Please listen, guys. Please listen. Mo ni akong purpose. Kay nga nung nagpaklase ko nga naata sa katungaan sa pandemic. Ha? Pamati mo. Nga nung nagpaklase ko. Kay aron may balaan po mong ginagmay sa atong leksyon. Okay, kasabot? Mo pa dahil, sir? Mo dahil yung purpose niyo, sir? Mo dahil nagpatalitari ka? Ang isti? Nagpagtago kang klase? Yes! You're right, bullet. That's my purpose. Very good. Thank you, sir! Mo dito yung purpose, sir. Look in English, sir. Gandi ko kasabot. So, what if the police, sir, are brushed from here to there? Did the police start searching from there to here? What could we do? We could go anywhere or everywhere. Anna! Yung ka ka mo English? Punya, karon ni mong baban, lapitin lang sa English ay. Usa ka nito? Ana, bukod day ka, sir. Ang imo ni Charlie, sir. What's up, mananap? In case na makitan ta diri nga nang pa-klase-klase ta diri, what could we do? Oh, ano atong himuon? Guys, please listen. Ano atong himuon ha? In case nga madakpan ta or makitaan ta diri police, ano mo atong himuon? Dili lang ta mo dagan ha. Dili lang ta mo dagan kay ako na bahala ato mag-explain sa mga police. Kasabot. Copy, sir! Sir, copy. Okay, very good, very good. Class. Very good. 1 hour later. Okay, class. Let's listen for lesson for today. Okay. Our lesson for today is Run. Anna! Inapal mo panagat! Ganun kasama ka? Lights, camera, action. Excuse me, sir. Mo ba day, sir? Ganun paklase-klase man ka, wala man kay order ang DepEd. Ug usa pa, manong hatok man ka mabati ang pulis. Otro. Excuse me, sir. Mo ba day, sir? So, manong paklase-klase man ka, wala man kay order ang DepEd. Ug usa pa, manong hatok man ka mabati ang pulis. Diba, no? Diba? Bitaw, sir!
Mo pa day, sir? Lights, camera, action. Thank you, sir. Mo din ang purpose, sir. Anong inili, sir? Ganito kasabot. So, what if the police, sir, are going from here to there? Did the police start searching from there to here? What could we do? We could go anywhere or everywhere. Anna, ingon ka dira ka mo English niya. Excuse me, sir. Ako mo ba day, sir? Ah. Right? Anak! Bugo day ka, sir, no? Ato nga ni Charlie. What's up? Manana! Joke lang, joke lang. Ito, sir, ang buto ka sa mga Charlie, sir. In case, magtag ka na rin or whatsoever, magtag ka sa place na rin. What? Right, camera, action. Anak! Bugo day ka, sir. Ang tingwan ni sa... Lights, camera, action. Anak! Bugo day ka, sir. Ang tingwan ni Charlie. What's up, manana? Tara. Ikaw, sir, ang buto ko sa Anna! Ayun na! Yo, what's up mga Choy? We are the Choy Fighters. The pandemic is trees to deliver. Please like and subscribe. And don't forget to click the notification bell para maging updated ka sa mga bago namong mga kabuang na videos. Ug salamat dahil sa mga nag-shoutout sa nag-kansamo, nag-extra cameraman nga si Yo! So now may GF. Salamat sa mga supporters ng Choy Viners. Pasensya na guys, medyo na may content kay ulan diri sa summer ha. Ulan diri sa mga busy. Oo, mga busy. So ayun guys, mga shoutout ninyo, pang shoutout na. Go, shout out. Shout out kay Janmark Labana o kay Victor Muraca o kay Jessica Lumukso. Oh, shout out. Shoutout po tayo kay Liner Aporte, Nicole Modina, tapos kay Nia na po, Nia Kasit. Yo, shout out din kay Richie Villanueva o kadtong kay John Marcel Cantiga, I think. Shout out kay Regine Sumayang o kay Yes. Rose Villanueva. Oh, syempre, shout out din sa mga idol na nagkameraman karon. Thank you so much. GF. Tanan may GF. Okay, shout out. O salamat din sa nagasuporta sa amuha sa nagasuporta sa Choy Viners na taga Kamandag na lubi-lubing gamay sa lubi-lubing dako o sa sa malubagong gamay, malubagong dako. Salamat sa inyong suporta. Wala ko kaila sa inyo pero salamat tayo sa inyong suporta. Sa mga hindi pa na shoutout, just comment down below. At sa mga na shoutout, thank you so much sa inyo. We are 1, 2, 3. We are the